Miani og pagsaway sa mga pasahero ang kabaguhan nga gipatuman sa biyahe sa mga public utility vehicles sa Cagayan de Oro City subay sa istriktong pagpatuman sa traffic ordinance sa syudad. Dugang gastos matud pa sa pliti ang maong sistema ug lugi sab daw ang kita sa PUV operators. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sugod adlong Martes, Hulyo 28, gisugdan sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City ang istriktong pagpatuman sa Cagayan de Oro City Traffic Code. Ang bagong sistema kung asa tama na lang sa Agora Terminal ang mga PUV nga ana sa east nga bahin o sa Bulwa Terminal ang sa west nga bahin. Miani og pagsaway sa mga pasahero. Sa pagsusi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Bulwa Terminal, tanang pasahero nga gikan sa Misamis Oriental munaog na sa Yellow Box sa Bulwa Terminal ug mosakay na sab sa mga PUV o PUJ nga adunay rutang padulong sa sentrong bahin sa syudad. Sagad sa mga pasahero nga among nakahinabi, wala makauyon sa mga pulisiya, sanglit dugang gastos kuno sa plite ug hasol, sanglit magnaog-naog pa aron mo balhin og laing kasakyan. Wala nasakta ang mga tao ko, wala sakitan ba? Kay sakitan, mahal maging palaliton. Doble niya, kita wala tayo kita, wala tayo income. Saan lang nato ang budget ani? Pero peratan ko kay di na raman taman. Kapoy kay sir kay kadua pa man kuan niya. Samot na gini gabi kay wala kayo mosulod na jeep diri sa Bulwa Terminal og mga bao-bao, badja. Hindi sila mo sulod diri ang uban. So, lisod ang paguli. Lisod gyud. Ang mga driver o konduktor sa mga modern PUJ nga biyaheng upol, wala sab makauyon sa mong polisiya. Ang kaniadtong kita nga 800 pesos sa usa ka round trip, karon anaa na lang kuno sa 250 hangtod 300 pesos. Ang ilang kita, igo ra kuno ipang tubil sa sakyanan. Grabe ka hasol gid kay sir sa mga pasahero sa mga pasahero sa ambuang kay ang among mga trabaho skeletal na. Imbes kuan stress-streto karon na medyo karon pagkaugma wala. Naluoy po kay mga pasahero natawataw. Among suliran nakaabot na sa LGU. Mato ni Councilor Eric Salcedo kinsa RTA Overseer, nakasabot sila sa sentimento sa katawhan o gipaklaro niya nga anaa pa sa dry run phase among implementasyon. Gibarugan sab sa opisyal nga daang ordinansa na kini tuig 2007 pa, apan karon lang nila gipatuman tungod sa grabing traffic nga nasinati sa syudad. Dugang pa ang reklamo sa mga PUV nga adunay ruta sulod sa syudad tungod apektado kuno ang ilang kita sa pagsulod sa provincial PUVs. Ang Nieves Corrales taas kayo, extension taas kayo ang linya dia kay magparking dia ang mga minibus dia. Wala nga nakita lugar nato nga one way ang solution lugar sa traffic dia ang pag-implement sa Section 120. Sa kabahin sa LTFRB 10, nasabtan kuno nila nga kabahin kini sa pagpatuman sa local public transport route plan sa syudad. Nadungog sab nila ang komento sa katawhan. Open ta na sa dialogo, no? Open forum ta na. Walay problema magipag konsulta ta sa inyo ha. O gato na siyang iduol sa LGU o sa opisina ni Mayor Uy, RTA. So para maayos na. Basig na ay mahuna-hunaan pag maayos strategy ang LGU o sa question na ipatuman para dili maglisod na nato may estudyante labi na. Mudap nagpasayro sa syudad. Nga mubalik dayon pag-ali dito sa Bulwa or sa Agora. Pero issuance ni Mayor og executive order para na basis nato kay na may ordinansa manggod. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.